Sa province yun ni nagikan. Salamat sa gobyerno nga naagin tayo hinabang para sa mga daycare. Ipa-snacks nila. Wow, busog gud ang mga bata pirmi. Mga daycare karon nga tagaan tog feeding no. Salamat kayo sa province. Nagiagi pirmi gimong busog, no? Salamat kayo sa province nga naagi mga kanaang feeding nga gihatag ninyo no, mga bata. Oh, pasalamat gid ta, no? Sige. Dawat. Oh, kapan sa cheese. At today, lain na sad. Lord. Oh, very good. Salamat dito sa province, no? Kamu, pirmi jud mong busog. Ariday. Ariday. Sige nga to, agi mo nga tong uban. Rachel, salamat ka. Sige. Snacks na. Snacks. Oh, very good. Tara dong, mama dong. Anaga, kay kana ang kana hapon upan. Sige, lain pa. Dali dong. Very good. Oh, salamat sa province ha. Oh, pirmi jud mo busog. No? Okay sa pa. Kinsa pa? Wa pa kadawat og feeding para snacks. Okay. Natagaan na tanan no. Natagaan gyud tanan. Para dili sa mga daycare. May pancake. May mga bingo. Baby ball. May mga macaroni. May banana ketchup. May cheese. Wow, sus, grabe kadaghan. Dipangga jud mayo ang mga daycare. Wow. Mga bingo. Kadaghan sa mga bingo. Ikan dyan sa province. Anasta. Kukwa. Oh, pakadaghan din. May banana. Ketchup. Okay. Edible. Kukwa. Kaluska. Ding! Oh, nindot ka daycare no kay apay bugas. Ano pa yung mga nagsagol lang mga lutuonon. Na develop, na corn beef. Na kanaang kuan pancake. Na kanaang macaroni. Sige, pangaon na mo mga daycare. Lingaw kayo sila oh. Naniod to ng mga daycare, kausap feeding sa province. Salamat kayo sa province. Pirmi busog ang mga daycare. Sige, pangaon na mo mga bata.